Friendly Dragon Boat Race tali sa mga miyembro sa Philippine Accessible Disability Service kung PADS o mga kawani sa Australian Embassy. Gipahigayon dito sa South Road Properties kung SRP. Ano ang report? Kiniisip pagbukas sa kasaulugan sa Philippine-Australian Friendship Day karong adlaw. Gitambungan kini sa embahador sa Australia nga si Stephen Robinson nga nakikhimamat og mihatag sa iyang pagdasig sa mga Dragon Boat Racers. Pasado alas 7 sa buntag gihimo ang lumba sa pagbugsay sa Dragon Boats. Ang usa gilangkuban sa mga sakop sa PAD samtang ang usa sa mga embassy staff. Dili hinuon taas ang ilang gilumbaan kay murag ceremonial ra ang naasoing Dragon Boat Racing. The Australian Government, the Australian Embassy has been delighted to be able to support this particular group, and we've donated some equipment to them. But to see these guys out there competing is just magnificent. Napasalamat na ito ang Australian Ambassador sa ilang support through the direct program sa Adaptive Sports o Recreation Rehab program sa PADS. Gisuportahan sa Australian Embassy ang tinguha sa PADS sukad pa sa tuig 2012. Ang PADS mao ang kasamtangang kampiyon sa Dragon Boat Race nga gipahigayon dito sa Hong Kong. Pinagi sa suporta sa mga grupong nagpakabana kanila malaumon ang team nga madipinsahan nila ang ilang titulo. We are very proud na because of the sports na ami karon diri, it's a testament that if you really put your heart on it and your soul on it and your spirit, mahimo kag dili ka disabled. Okay, you can use it in a positive way. Because we want to see them recognised the same as other members of society. So therefore, whatever we can do to promote that message that disabilities aren't a limitation, disabilities should just be accepted and treat everyone the same, that's what we're about. Kauban si John Zulon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.